Straight to the point. Atong balikan may gala sa Idol Buyki karon to sa ground floor mga kaigalaan nga area. O niyan isaka na padong sa taas. Tapos si kasamang Remark Pugoy, tapos Idol Tweety, kompleto ni atong inatibok ang puwersa sa DYHP o GAI-FM rong orasa mahigala. O atong tan-awon kumutunga bagyo si Governor Gwendolyn Garcia. Nya nigtunga, importante lang nga sports lang. O niya na ang kuan yun, pagpakita sa professionalism tungod lang sa mga subuanon. Kana kung kaya niyang mutunga, okay pod. O di niya kayang mutunga, okay lang. Basta importante nga doon na mga program nga himuon na karon. O kuan no. So ato ning panidaan. O mutunga maglaman no. Mo na pinaka-importante. Iya ba kang i-congratulate si Pam? Inday Ken? Abot ito nga, congrats Pam. Ito tinuod na nakadaog. Or ba kaya inyo nga, congrats sa imo kong daot sa makina. Dipindi na mahigala, pero ito pahinaot niya na ay malinaon yun, ha? Nindot og historic karong adlaw mahigala ini mga panghitabo sa Kapitolyo. Mayo pod og kuan sa gyud no. So atong paabuton nun kay basing mutunga gyud mahigala si Gov Gwen di okay pod. Kini nga portion mahigala tud kanato sa DTX 500 taas pang presyon sa imong dugo ikaw ba dunay hypertension. Basin taas imong sugar, basin may diabetes ka unya wala ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls og nagapalapot kana sa imong dugo. Usa na karason nga nagka hypertension ka o ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta kana sa pagkabuta, pagkadaot sa kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pa gani ang pagkaimputin sa mga lalaki. Ayaw na hulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag-adlaw. Ang DTX 500 dunay challenge gikan sa palya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag-adlaw, makapanindot sa mutulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Ayon po paminaw ni Sir Joseph Tubilan. Reporter na Sir Joseph Tubilan kanadto pod sa Kapitolyo manang suito kana sa diha. Si Sir Fred Langido sa pamantalaang The Freeman. Reporter po ni sa Kapitolyo sa una, suito na sila dinha no. Kana na ang mga lugar kay mga daan man nga kuan diha. Ako kanadto may gala agi-agi man lang ko dinha. Unya kanadto sa pabling ang iyang opisina diri man to sa may kuan day sa kilid nga bahin no. Unya wa pa magutoy legislative building sa una nga kuan. Okay, so morning kuan karon no. Nalahi na di ituod ni kay pag naan ang legislative building so to naman dito gikan sa Vice Governor appeal ang mga board members to na sa Picas building. So morning. So standby atong balikan una mahigalas kasamang Idol Buyki. Kumusta na karon ang mga pahitabo dito sa Kapitolyo? Ya standby po sa ubos nga bahin si kasamang Remark Pugoy kay basing mutunga gyud si Governor Gwen. Karong adlaw. Tanawon ta lang og mutunga maayo. Sports lang. Og di mutunga okay lang gyapon no. So atong pagtagad atong i-check pabalik sa Idol Buyki ron. Diri sa Cebu Provincial Capital. Di ba ta mabadlong sa mita ni day siguro kay ato maning tukar sa Sugbo. Unsa man Rem kining names confirm ni di ta mabadlong sa mita na yo. Di siguro ato ning pagtagad mahigala karon ang dugang report. Sa ulog ng manang ta, awiton ta na sa mga usa. Ang awit nga, lumigpit sa panaghipusan. Pagkanaghanang, iagi-ang mga pagsulay na sakitan pa. Ano yan tukar para sa Sugbo ha? Kung may maluganan, sinungan mo pagkasubuanon ta. Mabuhi, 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 mabuhi kasubuanon. Lungan sa imong pagka-Pilipino. Mabuhi, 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 mabuhi kasubuanon. Okay, mabuhi ka Subuanon. Di ta mabadlong sa mita ani mahigala kay matud pang tisoy ug tisay dili mo badlong si mita basta binisaya. Kay wa mahigala makasabot si mita ining atong pinulungan. Karon atong unang
ato i-check mahigala si Idol Boyki. Kining tukara mahigala nangutana to sa attorney Chiking Shares. Unsa may tukar ni Gwen o ni Pam? Kaning tukara lang gihapon siguro, ha? Pero depende na nila. Ginangutana po to sa attorney Chiking Shares kung unsa man ang kanang Sugbo News, unsa may mahitabo. Labi na ang mga equipment sa Sugbo News. Ato na siguro ang i-follow up po ganito ni Governor-elect Pam Balicuatro. Attorney Chiking Shares, good morning mo diha. Mabuhi ka Subuanon. Standby mga kaigalaan ha. Karong nga tataod si Idol Boyki mohatag itos dugang report. Mabuhi ka Subuanon. Oban mahigala karong adlaw historic day alang sa Sugbo mga kaigsunan. Alas 10:26 na. Sa ato pa usa ka oras na lang og 24 minutos ang pagkagobernador ni Governor Gwen Garcia. Og musugod na si Pam Balicuatro mahigala formal na gyud. Pasi sa balaod mga sukid tigpaminaw. Mabuhi ka Subuanon, nastuli niya karon si Idol Boyki. Yes, Idol Boyki, kumusta na karon? DYHP RMN Report. Puno ang social hall Attorney Rufil sa lain-lain nga mga supporters o mga personalidad no ang naadin ni karon. As we speak, Attorney, si Honorable Outgoing Governor Honorable Hilario Davide pa the third ang nakalingkod no sa atubangan nga bahin nasa wala nga bahin Attorney Rufil ang lingkuranan ni Outgoing Governor Gwen Garcia. Wala pa siya as we speak, Attorney. Apan kauban sa nato karon ang director sa DILG, Provincial Director Jesus Sastrillo Jr. Unya naapod ang ato ang Bureau of Fire Protection BFP Region 7 Director Sir Fred Trajeras, no? Ato ang kauban sa Attorney Rufil. Unya si Governor-elect Pam Balicuatro smiling ra man kay Attorney Rufil mapahiyumon nagabitbit aning ilahang iro Attorney Rufil. No? Sige lang hi hello sa iyahang mga supporters. Unya ang Okay, standby. Tumalikan sa Boyki karon. Mabuhi ka Subuanon. Onyang gabi ha, ayaw kalimti ninyo ang atong tulumanon nga gabi ang sincerely Ate Arlene. Matag alas 9 nga to sa 10 ang tagnas kagabion. O alas 10 nga to sa 12 sab mahigala ang tulumanon Street to the Point evening edition naman kasama ang Binji Tanghian. Atong balikan mahigala ang dugang report. Idol Boyki mahigala. Nindot ning tukaro kining mabuhi ka Subuanon. Nil kay mga lyrics, no? Amo ning tukar mahigala lang sa mga Subuanon. Unsa may aura karon sa atong provincial capital. Tuan na karon si Governor si Vice Governor Junjun Davide, ana karon nakalingkod na. O si Governor-elect mahigala Pam Balicuatro ato ana. Ato tanawon kung kinsa pa ning lain nga mga officials nga naa diha karon. Si kanhi Tourism Secretary Ace Durano tuasab sa maong sa Kapitolyo ron. Ato balikan sa Idol Boyki sa dugang report. Idol Boyki, kumusta diha? Unsay aura na karon sa atong provincial capital? DYHP RMN Report. Attorney Rufil, maulukon tayo no ang
social hall karon gumikan kay lain-lain nga mga personalidad ang ani dinhi. In fact, Attorney Rufil, naantay yung mga opisyalis, ako na ginahisgutan pa, ato ang DILG Provincial Director, Director Sus Sasrilio Jr., ato ang Bureau of Fire Protection, DFP7 Director, Director Fred Trajeras Jr., unya, ubay-ubay po gikan sa Muslim community sa Attorney Rufil ang ani dinhi, lain-lain nga mga grupo, nagsulob sila sa ilahang mga kasuotan, unya, ang ato apong mga kwerpo sa kapulisan, ang ato ang mga kinibang mga DDS po Attorney Rufil, no, mga diehard supporters sa Duterte. So niining tungor Attorney Rufil, itingog na ang ato ang host. Mapaduol ko sa kining source sa audio Attorney ha, para mapadungog sa ato mga sukitik paminaw Attorney Rufil. So nining tungor Attorney Rufil, subuhim og ang Philippine National Anthem ipakatantahon Attorney. Okay. Sugod ng program. Okay. Nag-national anthem na. Di ka mabati na imong kuha na, Boyki? Buhay, lupang hinirang, yan ka nang mag-isip, ang magdulong, hindi ka pasisip, sa dagat at bundok, sa simoy at sa lahat. May dilag ang tula at awit ka, paglayang ng mahal, ang isap ng watawan ng tagumpay makikinig. Ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng buhay at sinta bunga. Si Boyki may nabati rin kayo? Ang ligaya na may mga ating Padool dito. Okay, mo ron mga panghitabo sa Cebu Provincial Capitol, mga higala. Ang sugbuhim. Ipaduol ko no sa speaker, Boyki. Okay, muna na nagsugod ng program mga kahigalaan. Turnover ceremony ni. Naana si Vice Governor Junjun Nabidi at panwa pa si Governor Gwen. Naana hinoon si Governor-elect Pambari 4. Ang sa maning kuan nga may kuan. Wala ipakubirin siya unta sa Sugbo News dahil sa may kalaki ani. Wala na Sugbo News. Let us now bow our heads and praise ourselves in the presence of our Almighty. Almighty and ever-living God,
We gather before you today with grateful hearts, acknowledging your divine presence in this meaningful occasion. The ceremonial turnover of responsibilities within our loved Cebu province. We thank you for the dedication and service of our outgoing leaders who have guided our province with integrity, compassion, and wisdom. May you bless them abundantly for the sacrifices they made and the progress they have achieved under their leadership. As we welcome our new leaders, we ask you for your guidance and inspiration. Grant them the strength to carry the weight of responsibility with humility and courage. Fill them with wisdom to make just and sound decisions, compassion to serve the people wholeheartedly, and resilience to face the challenges ahead. Lord, unite us as one province, one people, working together for the common good. And may this turnover be a symbol not only of transition, but also of continuity, cooperation, and shared commitment to progress and peace. May your divine light shine upon our leaders and our province, today and always. All these we pray in your most holy name. Amen. Thank you so much, everyone. We now go back to yours. Okay, Idol Boyki. Muna na ron. Attorney Phil, niining tungong attorney, ako ni paduolan ko gamay sa ako ang monitor din ni Pernining tungong saka ng host unya maughi hapon attorney wala pa ang presensya ni outgoing Governor Gwen Garcia, Attorney Phil. Today is a ceremony not just for the turnover, but also the continuation of leadership, responsibility, and service. A significant moment where we honor the achievements of the outgoing while ushering the incoming leaders. And today, we are honored, ladies and gentlemen, as we are also graced by the presence of our distinguished individuals. Let me have the pleasure to acknowledge our very own incoming Governor Honorable Pamela Baricuatro. Our Vice Governor, Honorable Hilario P. Davidi III. We also have our very own Secretary Ace Durano. The DILG Provincial Director, Dr. Jesus Robel Sastrilio Jr., CSSA. The PFP Regional Director, Fire Chief Superintendent Fred L. Trajera Jr. Tourism Regional Director, Wayne Montesilio. CPPO PD Police Colonel Rubito Atanasio. And ladies and gentlemen, it is now here a warm welcome coming from our very own outgoing Vice Governor, Honorable Hilario P. Davidi III. Nining tungura Attorney Rufil, pasakan na no sa stage si outgoing Governor Davidi. Ato pa binaw niyang mensahe, Attorney. Governor S. Baricuatro.
the governor's family, Brian and Nikki. Secretary Ace Duran. Lo, good to see you, Lo. Friends, family, of course, and supporters of Governor Pam, fellow workers in government. This morning's handover is not just a passing of the baton. I believe it's a reaffirmation of our shared commitment to serve the Cebuanos with honesty and integrity. Gov, salamat kayo for dropping by my office last Wednesday. Salamat kanimo. What time do you have there? What time do you have there? Oh, less than 2 hours. Happy pa. At 12 noon, you'll be the new governor of our province. I'd like to also, thank Governor Gwen Garcia for her 21 years of dedicated service to the Cebuanos, for steering the province through many challenges and for the gains we now enjoy. And Gov, once more, my congratulations to you. You have a mandate to fulfill. And upan sa mga panalangin, sa mga talang Cebuanon, nanginaot ko na tanan ni mong mga magmamaglapuson ka sa tanan ni mong mga plano ug tiuha alang sa kayuhan ug kalabukan sa Subo ug sa mga Cebuanon. Mabuhi ka, Gov. And Godspeed. Let's make this quick. Happy na alas 12. Thank you all. Thank you. And enjoy the rest of the day. Nining Nora Atty. Rufil, naog na po balik sa iyahang bangko. Isugat sa ato ang mga officialis po, no? Even si Governor-elect Tonera Balicuatro mo giniduol si outgoing Vice Governor Davide. Ipaklaro tong Convoy Cake, atong video dili kay maklaro basin og mas mayo maka kuan-kuantang anong hanap man ni siya murag ang signal ba ka or uban pa pangitan ni pamaagi boy kay. Okay, kamay pila akong labangon ay lutoy tinas at bang mamaray ta og pagkarag ma-signalan silang Radyoman Raymart attorney na ako sa Pika side good attorney. Medyo ang atong signal dire attorney tungod sa kadaghan sa Pergaron. Okay, sa may sunod ni tabo ron. Yes, ato ipa-check ni Idol Pick. Ang attorney Rufil, ang ceremonial turnover kaning dako ngayawi attorney Rufil. Paunay itulol na sa ato ang So si David nila mo tunol sa dako nga yawi ngadto ni Pam. Yes, Attorney Rufil. Akong ipaminaw, Attorney Rufil, ha? Okay. Come on stage and witness and be part of the turnover of the ceremonial key. We key the transmittal of the following documents. From the Office of the Secretary to the Siyang Panlalawigan, the turnover records and documents, lists of titles of enacted resolutions and ordinances for the years 1960 to 1962, 1965 up to the 2nd of June 2025. From the Office of the Provincial Administrator, the records will be turned over will be the Citizens Charter. From the Provincial General Services Office, the turnover documents will be the report. From the PAC General Services, the turnover records will be the annual procurement plan. The contracts of CY or the year 2024 from the BAC General Services and BAC Infra. From the Human Resource Management Office, the organizational chart of all offices and the staffing pattern. From the Provincial Accountant's Office, we have the COA of Annual Audit Report for the year 2023, the cash flow of General Fund,
the cash flow of the Special Education Fund, the COA LDRRMF and SEF unexpended balances, the HR complement, LDRRM, SEA's utilization from the Provincial Treasurer's Office. The turnover records and documents will be the bank balances and other documents. With our resounding applause as we are here imparting the turnover of the Symbolici is now officially rendered. A round of applause. Makita karon nato ni Rosel nga na-turn over na, no? Kining maong yawi isip simbolo nga siya na ang mudala sa liderato sa ato ang lalawigan sa Sugbo. Si Governor-elect Pamela Bonifacio Atty. Rosel. That's the key of the project of Cebu. The bottom hand of our incoming governor. Let's give a round of applause as we listen to her acceptance speech. Let's give a big hand to the people's government, the incoming governor, Honorable Pamela S. Bonifacio. Well, I was standing there. My daughter keeps signaling to me to smile, but I was just thinking of the responsibility that is now in my hands. With sincerest gratitude and humility, I accept this mandate, entrusted to me by over 1.1 million Cebuanos, to serve as the governor of the province of Cebu. I'm proud, not just because I am accepting the responsibility of a governor as a title, but because of the resounding trust given to me as the people's governor by the Cebuanos who are ready for change rooted in purpose and unity. I am here because of all of you, and I will serve because of you. I vow to be a governor who listens, who works side by side with all of you, who leads with integrity, transparency, and heart. Dungan tang tanan, we will build a Cebu that leaves no one behind. We will be a Cebu that empowers communities, protects our environment, supports the youth, and open opportunities for everyone. We are building not just a new administration, we are rebuilding trust in government. To the incoming employees and career officers, you are not being judged by who appointed you. You are being empowered by what you choose to do now. To the outgoing team, we thank you for what was done right, but we also ask for accountability where things must be set right. This is our shared province. Let's move forward. Let's do it properly. Today, we officially begin the transition to a new kind of governance, one that is people first, transparent, and driven by a true desire to serve. And this is not just a handover of possession. This is a shift in priorities. We are entering into a new era in leadership where I intend to empower, not overpower. Every contract will be reviewed.
Every agreement will be scrutinized and every peso will be accounted for. As your people's governor, I will never lead by fear. I will lead by example. I will never govern by favoritism. I will govern by fairness. Because this capital must no longer be a palace of privilege. It must become a home for the people. A government for the people, by the people, and with the people. We must put God first and Allah for our Muslim brothers here before we can love our province and ourselves better. Daghang salamat sa inyong pagsalig. This is our victory, Cebu. Your voices built this mandate. Now help me build the future. Padayon ta, Cebu. Padayon ta, mga Cebuanon. Kay ato, di ato gyud. We have much to do, so let's do it together, and may God and Allah bless us all. Karong tumora sa European, ana-ana sa stage una, no? Si Governor-elect Pamela Bonifacio alang sa Osaka photo opportunity. So, nagkaguliang ang lain-lain ng mga kaigsoon na nato para ubuha o hulagway o video sa ato ang Governor-elect. Nindot kay Paminon Attorney Rufil, shift in priority. People's Governor, Honorable Pamela S. Ako panimbaot sa Balhibo, Buike. Unang nilamano ni Governor-elect Pamela Bonifacio mao ang ato ang outgoing Vice Governor Junjun Davide. Unya, uban pa mga opisyalis sa Attorney Rufil gihangop gihapon. Unya, nagtanaw sa attorney, maskin ang mga taga-kapitulyo, mga trabahante Attorney Rufil, apil sa namagpak, mga nag-uniform pa, pero apil sa nahugyaw o nipakpak o ni cheer alang sa tuwang People's Governor. Actually, Boyke, na mismo taga-Kapitulyo, Boyke, na ay mga kuan diha, tinuray lang na yung mga nagpadaan ako og letter ana nga murag nalipay sa sila, Boyke. Insakto ka na, Attorney Rufil. Unya, ibalik na sa iyahang lamisa, Attorney. Naagihapon ang iyang pamilya, ang ato ang former Department of Education Secretary Durano, ang gikan sa DNLC, ang ato ang PNP, gikan sa BSP, dukol po sa ato ang Governor-elect Pamela Bonifacio, Attorney Rufil. Sige sa og pahiyong attorney, daw ba og nagpasalamat padayon gihapon lang iyang pag-smile og makita na sa mga mata, attorney, nga medyo teary-eyed ang ato ang People's Governor-elect Pamela Bonifacio, Attorney Rufil. Okay, Boyke, so atong wala gyud mo to nga si Governor Gwen, sige na lang, no? Importante na humana ang pag-turnover, pinagisab ni Vice Governor Junjun Davide kasamang Boyke. Insakto na, Attorney Rufil. Dugang update sa mo ang ipa-update sa attorney sa Pagsabianan, kaubang at ibuporsa sa ISM o PYH Newsstream, Idol TV, Hatchman Raymart Pugoy, Hatchman RB Veloso, live, gikan sa Social Hall, padayon kapunta sa pagkatag og update din sa Cebu Provincial building, Attorney Rufil, kung diit sumapa ni Governor-elect Pamela Bonifacio nga dili na siyang mahimo apalas sa mga privilege kundi home of the people. Kini sa Idol Boyke, alang sa DYHP FM, Tatak RMN.
Okay, salamat Idol Boyke sa imong report sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu ug IFM sa atong ipahigayon nga coverage karon disto nga provincial capital Mahigala. Pag turnover na mga sukin tigpaminaw turnover ceremony sa ngadto na sa bag-ong gobernador. Mabuhi ka, Cebuano, dungan sa imong pagka-Pilipino. June 30, mga higala, historic day alang sa Sugbo. Mabuhi, mabuhi. Kapas Kapitulyo ang ato mga reporters sa matagkaroon og unya. Doon ang mga importante mga panghitabo na ata. Bosa station ng Gilmos Sibianan DYHP RMN Cebu. Una sang sesyon unya pinagi ni Inday RV Veloso nga kasama Rimar Pugoy day. I-check si Inday RV para unya lang sad. Kay mag-session og sugod mahigala. Mosugod na sa lingkod si Vice Governor elect Glenn Soco karon og ang new set of mga board members ining 17th Provincial Board mga higala. Daghan ha, kung ato pamalandungan mahigala kining nitabo ni Governor Gwendolyn Garcia o kining pagsaka ni Pambari 4, daghang mga lessons na ato makatunan mga kahigalaan. Katong kapilihan ni Governor Gwen, daghan kato na mixto mga higalang mga rason o saan na mga higala kinig yung pamatasan sa tao sa Diyon. Hinalan nga ay mo lang sa Diyon ng kanon kay ha. Daghan mo itong mga factors ito. Usa po na kanang pamatasan lagi mga higala nga. Unya mo ni bantayan po ni Pam nga iya po ning ayuhon unya ha sa iyang panahon. Unya ka ng leader ka, ikaw mo decide man importante ang leadership mahigala, importante gina. Labi na ang mga prioridad nimo. Okay, mahigala, wala tayong oras, standby na lang karong alas 12 sa udto. Mao na gina mahigala ang sugod na gyud no sa formal mga higala nga mga buluhaton isip gobernador si Pambari 4. Wala gyud mo to nga mahigala si Governor Gwen, sige na lang ato na sa to siya mga higalang hatagan sa higayon sad og asa siya karon. Mga panghinaot lasad mahigala sa iya unya nga kinini ang bag-ong mga pamaagi, bag-o niya mahigalang endeavor sa kinabuhi, bag-ong chapter sad sa iyang kinabuhi. Agare pod kang Pambari 4 mahigala ang ato sa mahigalang mga panghinaot nga magmalampuson o anindot mahigala ang tumungyod no sa pag-serbisyo sa katawhan, labi na prioridad mahigala sa healthcare sa mga tao sa probinsya. O kato pang hinaot sa iyang team sad nya maantigo, inaot unta nga makakuha sa maantigo nga team, doon ay kasing-kasing sa pagserbisyo sa katawhan aron mga higala nga magmalampuson gyud i-align ang priorities sakto na. Attorney Rani Montesclaros, good morning. Attorney John Les Abidra, good morning mo diha. I-align ang imong mga prioridad no base sa mandato nga gihatag sa katawhan. So atong panghinaot ngadto ni Governor Gwendolyn Garcia sa iyang malampuson sa unya niya nga bagong chapter sa iyang kinabuhi sa private sector mga kaigalaan. O atong panghinaot sad no ngadto kang Pambari 4 sa iyang malampuson nga liderato o pagserbisyo alang sa katawhang Subuano. Sanga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Akos kasama ng Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kaninyo pinagis pag-ingon na sa tanang panahon o tanang higayon, dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. With 7,107 islands.